So what's up mga amigo ug miga? Kamusta mo diha? Mayong pagbisita sa akong YouTube channel. Ug kung baguhay ka pa, pwede ba paki-subscribe? Agig suporta ninyo. Salamat dahil sa mga naka-subscribe na ug niabot na tag 100 subscriber ug 900 na lang para makabot tag 1,000 para ma-monetize na ko. Padayon lang sa pagsuporta ninyo guys. So karon dili ko mag video, dili mag-cover o gusto lang ko i-share among namuot ko sa mga reaction na ganihan nga on samyang bisag late na mga challenge pan. Kung try na maghang bagyod. So stay tuned lang hantod mahuman. So atong tan-awon in 3, 2, 1. Ingon si mama, di ko rin sa hangan. Sige. Sting daw. Dili na. Sige. Tanawon na to, be. Hugda! Paswasi! Uy, hang there. Man, di hangi day. Good ma? Ay, di man di hangga eh. Wa pa mo guna mo hang na ikatag. Make up ko na. Ko na mama. Paspasi, uta. Sa 2019, 18, 17, 16. Tapos basa eh. Piyawa dyan. Mali pang hangin eh. Wala tubigay ha, wala tubigay. Wala gatas, wala sugar, watanan. Sige pa, tiwasa. Ang sarap mo. Mura magkaludya. Hoy. Kama, paspasin. Dali ba? Saan na ay? Hindi na kaya. Kasi di makaya. Hang na. Paspasin. Ay, ingat kag-iso ka. Dama! Siya mo. God, as in. My God! Ingat sa kaya sa masyadong yan. Kaya. Ang karap ito. Wait, tubigay na eh. Uy. Ano na eh? Ayaw, te. Hang damo lagi ba na? Hawa na. Sugar. Sugar ay tawag kay pobre. Ali! Yung kagdagahangan. Desa na mag-proceed og di manuman. Si mama kalmahan at mama eh. Ay, jangan gulaan. Nabuwag daw na may may. Medan. Ikaw Dan. Ay, ko ay Yeah. Nangarang gamay eh. Di ubo. Tila Si ako. Danda na po, damang kinamanghuran. May kanabela. Isog ba? Easy tao. Kanya Dan hangad. Gano'n ka no? Tanaw. Saya sabay kurma ba? Oh. Magwa eh. Tore ba? Kanta ko na buhangin ba? Pero di ko kaya bumitaw ng kayang mas... Pwede ko kaya. Balik. Tanggapin. Gihangan na. Hindi ka kaya, tanggapin. Pero di ko kaya bumitaw!
Ano ba? Isog mga ka? Inuman ako. Tuwa, man, tiwasan ni mama, libungan. Ba, pili nga. So, Mama, kumina, paano, sugar, kita naman. last, si person. Bot lagi. Kanang, ditso ba? Kanada, John? Okay. 1, 2, 3, smile. Ay, smile. Ako'y salamat yun! Hilak bandanan! Hilak bandanan! Go, Purple! Kasan? Ito ba rin? Di hangkingan. Mahangan araw. Ay, nahangan ang gula nila. Winner! Nakahilak ko! Ang ginawa nila tawa. Dili, ang. Hangong. Ang kayo. Ay, nalamat. Di na ko musog. Nabiyaga. Kaya mo yan. Ako ko na? Beso yan! Ulita, oy. Sige, pa na. Para! Yung boom, di pa mamaday. Karuda. Papa, gawa dyan mo ko pagkakit ko yan labi hangar ka. Ano mo, eh? Ulita. Diyan mo, Dad. So guys, ako yung daog. Subscribe mo ako, wala pa may subscribe. Labi hangar ko. Hang, kung gamay eh. Kinahangan mo. Okay ram, Day. Hindi, oy. Gamay, kinahangan. Okay ra lagi mo. Unsara, wapa na. Ha, unda apa? Totoo. Kira. Ilak na ron. Napesa oh, atong lutuon eh. Mangi, marami naman. Wala, Dad, promise. Nakailang! Hang, Dad, po dahil. Kaya nga, dyan. Sili na yun. Sili na. Kulit tubigan. Walay tubigan. Kaya ikaw ingon.